Pipila ka taga-Davao Region nga gikan sa red list countries tungod sa hulga sa bagong COVID-19 variant nga Omicron ang nakabalik na sa nasud. Atong saron sa report ni Jandy Esteban. Base sa datos sa Department of Health Region 11, 29 nga taga-Davao Region ang nakabalik sa Pilipinas gikan sa red list countries. Silang tanan nakabalik sa nasud una gipatuman ang travel ban tungod sa hulga sa Omicron nga giingong mas makatakod nga variant sa COVID-19. Sa maong ihap, 13 ang taga Davao City, 2 sa Davao del Sur, 1 sa Oriental, 2 sa Davao de Oro, samtang 11 sa Davao del Norte. Kadaghanan kanila ang nakauli na sa ilahang mga panimalay human nag-negatibo sa RT-PCR test result ug kasamtangang naka-home quarantine. Apan ang upat sa 29 ang dapat pa iberipika. Mga na-contact trace negative po lahat yung kanilang mga swab, and dun sa hindi pa na-contact and still for verification, yun pa yung pina-follow up namin sa mga different ESUs. But so far negative po lahat and ongoing home quarantine. As of December 6, 2021, 892 na lang ang aktibong kaso sa Davao Region ug sumala sa DOH sa maong mga kaso 90.62% ang dili bakunado. Napay ubay nga wala pa kani sila pwede na silang makatakod or makakuha gyapon COVID and magtinakdanay. Mauna higayon na jud ni sa mga succeeding days ongoing atong vaccination, and then push na pud dato for the round 2 of the NVD. It's really to cover the rest of the unvaccinated population. Sa bulan sa November, 1,552 ang COVID cases sa Davao Region. Mas ubos sa kapin 9,000 cases ni adtong Oktubre. Bisa nagaubos ang kaso, giauhag ang publiko nga dili magkumpiyansa. Labi pa nga nagsingabot ang holiday season. Meron pa tayong Christmas, New Year, and we should not be complacent because we are having decreasing transmission. Pwede na tayong maglapagaw maski asa. So still minimum public health standards yung panlaban natin coupled with our vaccination pa rin. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.